Maying hapon mga idol. Nanguwag na nito ang anay no. Itong bago na itong gilutasan. Kani siya. Ano ang anak nga bang lutas. Ikakuan pa lang ron. 6 days pa lang nila. Ikan sa paglutas. O nanguwag na ang ilang ama. Ito ang anay. So sinyalis sa nanguwag ang anay mga idol. Kani perminti magsaba. Nya ang ihapong ari dito. Ang ihang kinatao. Naghubag na pod. Mao nang ato nang gituan ganina og barako. So karong tadtaod yung hapon mo nitong barako para ato mapahakaan. O dali ra kayo no. Gikan sa paglutas sa iyang mga baktin 6 days ra. So man to bantayanan nga 5 to 10 days manguwag ning anay nga bag-o natong gi lutasan. O importante kayo para maka-breeding na pud bag-o. So paboto na to niyang barako nga muhaka ni kay para mabuntis na pud siya balik. So mora na nato bantayan kay magsaba siya bisag gabi bago pang kaon. Na bago pa na gilawgan. So saba kay siya. So nanguwag na siya. Nya nagubag nga yang ikog nagtaas yang ikog kurente. Bala kaya mo kagumod garo. Successful atong pagpahaka sa atong anay mga idol. O pagpaabot na lang puta ni og 15 ngadto sa 20 ka adlaw. Og di gani siya manguwag og balik sa ato pabuntis na to siya. So mao ta tong ilhanan. So inaot nga buntis na ni siya dito di na magpabalik-balik no kay para maka produkto tagdaghan dayon. Maka anay makabakti na punta. So paabot na punta 15 to 20 days. O way sinyalis nga manguwag og balik. So magpaabot tag 4 months. Hantod ng mga anak siya. So, mao lang to. Daghang salamat sa inyo tanan.